Konfirmado nga buhi ang Hapon nga amahan sa gipatay nga batanon nga sumusunod sa iyang katigayunan. Ang kalambigitan sa Hapon sa krimen iimbestigar karon sa kapulisan. Usa ka barko nga gibaradero nasunog. Usa ka batanon nga babae mireklamo nga gigang rape sa tulo ka lalaki. Pusher sa Sambag 2 ug usa ka adik nadakpan sa usa ka buy-bust operation. Semana Santa dili alang sa pagsuroy-suroy ug paglulinghayaw. Palma nanawagan alang sa pagbag-o ug pagdawat sa grasya sa Ginoo. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlong Biyernes, petsa 27 sa buwan sa Marso, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang masayong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Simbahang Katoliko may pahinumdum nga ang Semana Santa dili panahon alang sa paglaag ug paglulinghayaw. Angayan nga buhaton mao ang pagtambong sa retreat, ang pangumpisa lakip na sa pagtambong sa kalihukan gikan sa Huwebes Santos hantud sa Sabado de Gloria. Andrea Patenya, Sugin Limi. Karong Domingo na magsugod ang Semana Santa ug nanawagan si Cebu Archbishop Jose Palma nga pahimuslan ang maong higayon alang sa pagbag-o ug pagdawat sa grasya sa Ginoo. Angay sa matud pa nga hinumduman sa tanan ang mga misteryo sa pagtuo. Usa sa mga importanteng pahinumdum ni Cebu Archbishop Jose Palma ngadto sa mga Katoliko nga ang Semana Santa panahon sa paghinulsol, pagpamalandong ug pagampo, mao nga diun taangay iuna ang paglingaw-lingaw ug pagbakasyon. Kaya sa iba maguna-una sa mata mga beach, mga tuwo sa mga itong buhaton. No? Daghan kita yung nindot ng mga beaches pero punta makahulat sila after nila Semana Santa. Nanawagan usabang arsobispo sa pagsalmot sa mga kalihukan sa simbahan atul sa Semana Santa sama sa pag-attend og retreats ug pagpangumpisal. Importante nga i-prioritize ang Triduum nga mao ang Huwebes Santo, Biyernes Santo ug Sabado de Gloria. Ang mga importanteng kalihukan sa Huwebes Santo mao ang Last Supper Mass ug ang dry run sa bisita iglesia alang sa International Eucharistic Congress karong 2016. Ang mga musalmot nga simbahan mao ang Our Lady of the Sacred Heart Parish sa Capital, Redemptorist Parish, Archdiocesan Shrine of the Sacred Heart of Jesus, Santo Rosario, Basilica ug Cathedral. So each of these churches are given a specific route. These routes are in coordination with our SITUM and our 15 barangay captains. Sa Biyernes Santo, ang importanteng mga kalihukan mao ang 7 palabras, procession ug adoration of the Holy Cross, samtang sa Sabado de Gloria mao ang vigil mass ug blessing of fire and water. Sa Domingo kun Easter Sunday, ipahigayon ang sugat sa pagkabanhaw. Punta sa atong pagka-Kristiyano, labi na kita sa Cebu nga gitawag nga cradle of Christian civilization, punta makita sa mga atong mga igsuunan o bisan pa sa mga langyaw nga naghatag kita maayo nga example, no? Pinagi sa atong participation lain-laing mga activities. Mato di Palma, girespeto sa simbahan ang mga matang sa panaad matag Semana Santa sama sa pagpalansang sa krus apan ila kining gidiscourage kay daghan paglaing pamaagi sa paghinulsol. Likayan sa bunta ang pagsunod sa mga superstitious beliefs kun mga tinuuhan nga di gikan sa simbahan panahon sa Semana Santa. The church rather encourages more the true spirit of penance, of which is of course reform and a change to better life. Andrea Patenia, News 5. Walay special lane nga giandam ang bus terminals alang sa mga senior citizens, mga mabdos ug PWDs. Apan ilang gisiguro nga hatagan sila og priority alang sa pagsakay sa mga bus karong panahon sa Semana Santa. Jinky Rusit, Sugin Limi. Karon pa lang planchado na ang bagong sistema nga ipatumansud sa Cebu South Bus Terminal alang sa pagdagsa sa linibo nga pasahero nga mamauli sa sunod semana.
Matud sa bagong pangu sa CSBT, magbutang sila og mga railing sud sa terminal pagsiguro nga di mag-ilog og kasakyan ang mga pasahero. Why special lane nga himuon alang sa mga senior citizens, mga mabdos ug PWD, apan hatagan sila og prioridad sa mga personahe sa terminal. Naabot sa ibol, ang guman sa speakers, mas naraas gawas. So ang ato ang objective na tanang pasahero while waiting for the turn, ato maghuwat sa sulod. We already identified areas nga asa to sila. Nakig-alayon usab sila sa mga LGUs nga dunay suri-suri sugbo bus aron makatabang sa paghakot sa mga pasahero kung magkuwang ang mga bus. O niya, ang series, because of that problem, doon nag-istorya may summaries sa series, naingon sila nga nasa additional nga 40 buses. O niya, gani, naglukat na sila ka ng special permit. Dugang mga pulis ang magbantay sud og gawas sa terminal. Hangyoon sab nila ang PNP nga may K9 bomb sniffing dogs alang sa pag-inspeksyon sa mga bagahe sa mga pasahero. Giawhag ni dumayak ang mga pasahero nga mokooperar sa pagmintinar sa kalimpyo sa terminal karong Semana Santa. Sa miaging tuig, miabot sa 60 milyones pesos ang kita sa South Bus Terminal ug gilauman nga mas mosaka pa kini karong tuiga. Jinky Rosit, News 5. Grahe sa mga golf cart sa Cebu Country Club na sunog kagabi. Mga bombero mireklamo nga human sila gitawgan alang sa pagpaong sa kayo wala sila pasudla dayon. Leslie Camarade Vistil, sugin limi. Daling gipasuritan sa kabumbiruhan kining mga golf cart nga nasunog dinhi sulod sa Cebu Country Club. Alas 9:10 gialarma sa kabumbiruhan ang sunog nga nakontrolar sulod lang sa 5 ka minutos. Nasayran ang tigdumala sa mga golf cart mibiya sa gipang charge nga electric golf carts. Adunay 86 ka mga electric golf carts nga gi-charge overnight. May posibilidad yun nga electrical circuit siya. Kaya kining mga golf cart nila ari ra man recharge. Naugba gamito na sa mga kuan nila. Mga member nila diri. Matud ni relatado nga wa sila maglisod sa lugar nga ilang giagian sa pagresponde sa sunog. Apan mireklamo nga wa sila dayon pasudla sa mga gwardiya sa Cebu Country Club. Gyudamos Country Club kay ultimo kami sakay ko sa fire truck. Wa man mo pasudla sa golf Country Club. Diri mi gipasod sa British. Leslie Camarade Vistil, News 5. Usa ka barko nga giayo sa Uwan Wharf na sunog. Giwat sa mga bombero ang taga-airroof nga dunay breathing apparatus aron makapenetrate sa baga nga aso. Ryan Sorote, sugin limi. Natugaw ang mga trabahante sa gibaredero nga MV Celsa 3 sa Uwan Wharf sa Barangay Look, Dakbayan sa Mandaue. Nasunog ang storage area ini samtang giayo. Nag-iyahay o pagpanagan ang mga nagtrabaho sa barko nga gipanag-iya sa Titan Shipping Corporation. Misilaw ang mga nagtipon og nga mga butang sa storage area dihang napisikan sa mga baga gikan sa nagwelding. Naglisod ang bombero sa Mandaue City Fire Department tungod sa kabaga sa aso. Hingpit na pangon kayo sa pag-abot sa airroof nga dunay mga breathing apparatus nga mo'y nakasod sa entero nga bahin sa barko. Negligible ang damage kay tampag napita sa forward nga left side sa mga barko. Niatong Enero midunggo sa Dakbayan sa Mandaue ang MV Celsa 3 gikan sa nasod nga China aron ibaradero. Ryan Sorote, News 5. Pusher sa Sambag 2 nadakpan sa usa ka buy-bust operation sulod sa ilang balay. Nasikop usab ang usa ka drug addict nga naatlan sa gihimong operation sa kapulisan. Ryan Sorote, sugin limi. Ang pagpanganak sa kapoy ni Dandy Jimenez alias Idoy ang nagtukmod kaniya sa pagpamaligya og kinadring drogas diya sa sitio Inahan sa kanunay Panabang, Barangay Sambag 2, Dakbayan sa Sugbo. Wa magdugay ang iyang iligal nga pangita tungod sa reklamo sa usa ka concerned citizen nga nanawag sa buhatan sa Cebu City Intelligence Branch. Nadakpan si Idoy sa usa ka buy-bust operation sulod mismo sa iyang balay. Nakuha ang mga drug paraphernalia upat ka ampule sa Nubain, 26 ka gagmay nga pakete ug usa ka medium pack nga shabu nga dunay street value nga dulan sa 67,000 pesos. Nagsugod og pamaligya si Idoy sa shabu ug Nubain human nanganak ang iyang asawa aron maibuhi sa iyang pamilya. So bag-ora ka aning sa shabu. Ang Nubain mo'y dugay na.
Mauling hapon, pag-uling hapon. Kaya bata ba? Bata na? Buong anak. Ano naman nasakit? Di. Buong anak ako asawa. Matod sa dinakban, nga di igo ang iyang kita sa pag-car wash boy. Nabtan usab sa balay, ang 24 anyos nga si Roy Rosehinto human nagpa-inject og nubain kang idoy. Dre, nabay ka din dito? Siguro ko ni gamit. Siguro shoot. Kasi mong gigamit, nubain or shampoo? Nubain. Ryan Sorote, News 5. Mipasalig ang City Hall nga makuha nila ang transcript of records sa mga scholars gikan sa eskwelahan nga wala nila bayri. Mihangyo kini sa mga estudyante o ginikanan sa mga scholars nga hatagan og igong panahon nga makabot nila ang solusyon. Jinky Rosit, Sugin Limi. Paninguhaon sa City Legal Office sa siyudad sa Sugbo nga makuha ang transcript of records sa ilang mga scholars nga migraduate sa Asian College of Technology, ang tunghaan nga gipanag-iya ni Kongresista Bebot Abellanosa. Mga ginikanan na balakan na nga basin ug di makatrabaho ang ilang mga anak, gumikan kay way mga dokumento nga magpamatuod nga graduado sila sa maong tunghaan. Gipasabot ni Attorney Jerome Castillo nga gitun-an pa nila karon ang mga insaktong lakang alang ini. Di nilabot mabutang sa alanganin ang disbursement officer nga mao unyay mo release sa bayad sa utang nga 135 million pesos ngadto sa ACT. Amo na lang gi-explore karon ang mga safety mechanisms nga bisag i-release nato ang kwarta dili malayable ang mo issue sa check or mo bayad sa maong kanang bayranan ngadto sa ACT. Misuwat na sab sila sa buhatan sa Commission on Audit aron paghatag silang opinyon sa maong issue. Gipasalig ni Attorney Castillo nga wa katulgi sa City Hall ang problema sa mga graduates ubos sa scholarship program. Igong panahon lang ang gihangyo nila ngadto sa mga naapektuhan. Naagay ito suggestions nga we will have the amount in escrow, we will deposit the amount by consignment. Muni atong gitun-an nga mekanismo nga para ma-ensure nga makakuha gyud ang mga bata silang transcript. Nagdumili pagbayad ang City Hall sa eskwelahan tungod sa kaso nga ilang gipasaka batok ni Congressman Bebot Abellanosa tungod sa conflict of interest. Si Abellanosa ang tag-iya sa eskwelahan ug siya usab ang kanhi sakop sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo nga mi-accredit ug mipili sa mga scholars nga gipa-eskwela sa iyang tunghaan. Gumikan sa wa pagbayad sa City Hall, gipugnan sa eskwelahan ni Abellanosa ang transcript of records sa mga scholars apan mipadayag usab kini nga di na sila interesado sa bayad sa City Hall. Jinky Rosit, News 5. Gikasagmuyo ni Cebu Archbishop Jose Palma ang sunod-sunod nga mga kaso sa pagkamatay sa mga batan-on dinhi sa Sugbo. Kahinumduman na alarma ang Department of Education dihang tulo ka mga tinun-an sa lungsod sa Daan Bantayan ang mikutlo sa ilang kinabuhi human wala mapilmahi ilang school clearance. Matud ni Palma, aron malikayan ang suicide cases, hilabi na sa mga minor di edad, kinahanglan pahingusgan ang values formation o panaghinigugmaay sa pamilya. Importante ang pagsinabtanay ug acceptance ug angayan nga dili ikaawaw ang pagpangayog suporta sa komunidad kung dunay problema. Well, first of all, we pray that the family values of love, understanding, acceptance, and of course, the family that gathers in prayer, will flourish and will grow. Gialigar niining usa ka oil importer na 500 ka mga drums sa aviation gas ang nakasud sa Pilipinas nga wa moagi sa Department of Energy ug Environment Management Bureau sa DENR. Ang 10 milyones pesos nga smuggled gas gipalusot sa airport sa Sugbo ug Davao. Matod sa gas importer June Paloma, taga Binondo, Manila ang nagpalusot sa aviation gas apan wa nganli ang responsable niini. Ang aviation gas usa sa regulated import list sa Bureau of Customs. Kung magdala ng produkto nito, you have to meet certain requirements of the government. You have to show you can handle it properly. You have to show that you know what to do in case there are spills. Gikumpirmar sa hepe sa Punta Princesa Police Station nga dunay gisangat nga gireklamong rape ang usa ka 10 anyos nga babay batok sa tulo ka mga lalaki. Nadakpan ang usa sa mga suspect niini nga naa sa ilang prisuhan samtang gawasnon ang laing duha ka lalaki nga minor de edad nga mga graduating students.
Ang reklamo gi-report ngadto sa kapulisan sa Punta Princesa Police Station. Human mikatap sa mga silingan ang giingon nga usa ka sex video ang maong hitabo. Na-post usab kini sa Facebook samtang gibaligya sa kantidad nga usa ka 200 pesos ang matag kopya niini. Wala gitugot sa kapulisan ang pag-interview ug pag-ila sa nadakpan nga suspect samtang gihimo pa nila ang dugang investigasyon. Matud pa kadudahan nga adunay nahitabo nga rape. Sumala sa video, kinataw-anay pa ang uban nga mga babay nga kauban sa giingon nga biktima. Gituan nga gipasaka ang sumbong rape human masayre sa ginikanan sa babay nga mikatap ang video. I don't know lang ang kanang suspect. Hindi nato mapugusman kay kung di nila gusto, di ba? As nagsulti siya murag sa amo lang kung pwede di siya pa-interview. Cebuano nga top-notcher sa bar examination miawhag sa decentralization sa bar examinations. Matud niini lisod nang daan ang bar exam, dugang kalisod lang ang nahatag sa pag-star sa Manila ni atong gikan sa probinsya. Andrea Patenya, Sugin Limi. All I could do was cry. Hangtod karon di pagyapon makatuo ang 31 anyos nga si Attorney Michelle Yao nga siya ang nag-inusarang law graduate sa Sugbo nga nakasud sa top 10 sa 2014 bar exams. Si Attorney Yao, cum laude graduate sa University of Cebu Law School ug usa ka bag-ong sakyanan ang ipremyo sa tunghaan ngadto kaniya tungod sa iyang pagtop. Mato ni Attorney Yao, naglisod siya sa exams hilabi na sa criminal law, mao nga wa siya magdahom nga makatop ug wa dayon mituo sa dihang gipahibaw sa iyang mga higala nga top 5 siya. So when people murag nanay ni mention nga ni top kay murag di siya funny nga joke ha. Ano ko murag ay ko binuangi di ko to until I see it for myself. Kay murag it's not something murag imong gina-expect. 1 point lang ang difference sa score ni Attorney Liao kansang nakakuha og 84.5% sa 85.5% nga score sa first placer nga si Irene May Alcobilla, graduate sa San Beda College, Manila. Sa University of San Carlos, nag-take siyang pre-law course si Attorney Liao, diin mi graduate siyag magna cum laude sa kursong accountancy. Wa pa'y ideya ang CPA lawyer kung asa siya mo focus siyang career human sa bar exam. Nagtinghwa siya nga unta, i-decentralize na gyud ang musunod nga bar exams, kay lisod kayo ang kahimtang sa mga examinees nga taga-probinsya. It's really a big struggle for barristers from the provinces to take it in Manila. Nga you have to adjust physically, emotionally, financially, diba? So aron mas pata siya nga i-regionalize siya. Tip niya sa mga future bar examinees, kung sobra naka-pressure ang nabati, kinahanglang doon na kay butang nga pampawagtang sa stress. Alang kaniya, stress reliever ang pagkaon. Laing advice niya sa mga kabatanunan, ihatag yun inyong 100% effort sa matagtinguha nga buot ka buuton. Aside from praying, all I can say good is just do your best to the point nga whatever happens, whether you get what you're aiming for or not, you can say you did your best and wala kay mamahay sa imong gibuhat. Samtang si Cebu Archbishop Jose Palma, puwerteng lipaya nga dunay subuanong pari nga nakapasar sa bar nga si Father Dan de Los Angeles. Sabutan unya nila kung asa i-assign si Father Dan aron magamit sa simbahan iyang bagong profesyon. Mensahe sa Arsobispo sa tanang bar passers, may you use this gift as worthy of a true gift from the Lord. Every good gift can become truly an opportunity to serve the community. Andrea Patenia, News 5. Gilusad sa PLDT ang ilang bagong produkto alang sa mga small and medium enterprises. Kini usa ka one-stop shop nga mutubag sa panginahanglan sa gagmay nga patigayon. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Today, 4 of the country's telecommunications and technology pillars converge to form one nation, PLDT SME Nation. Together, our combined strengths, resources, and expertise are channeled towards one goal, the growth of your business. Nagkatapok ang mga negosyante gikan sa small and medium enterprises alang sa bagong produkto nga gilusad sa PLDT. Gipresentar sa kadagkuan sa PLDT ang bag-o nilang produkto nga usa ka one-stop shop alang sa mga negosyante. From business enabling voice, broadband,
and mobility solutions to more sophisticated enterprise-level ICT, cloud, and LCM services. Nagkig-partner ang PLDT sa Samsung ug Microsoft alang sa paghatag og mas maayo nga serbisyo. Matud sa Assistant Vice President ug Head sa PLDT SME Marketing Jeremil Azurin, gawas sa labing uwahi nga gadget ug software, mas paspas ang ilang internet connection. So it essentially will help SMEs be more productive. It will help them save on costs, and ultimately, it will make them really more efficient. Usa sa mga mitambong ang negosyanteng si Jeremy Chu, kinsa interesado sa gitanyag sa PLDT alang sa dugang kalambuan silang negosyo. So far so good. I'm very satisfied with PLDT services, especially kunyari may system down kayo, just one call away and mabilis naman maintenance yun. Leslie Caminari Vestil, News 5. Laing mga anggulo ang gilantaw karon sa kapulisan sa Mandaue sa nahitabong pagpanuli sa usa ka bingguhan sa maong dakbayan. Sumala sa ilang investigasyon, ang mga tulisan na niid ng daan sa bingguhan sa wala pa kini nila tulisa. King Perez, Suginlimin. Laing anggulo ang gilantaw sa kapulisan sa Mandaue sa nahitabong pagpanuli sa bingguhan. Nakuha ang mga suspect og video sa CCTV camera. Pipila ka adlaw sa wa pa mahitabo ang pagpanulis. Gituohan nga naniid na daan mga tulisan alang silang giplano nga krimen. We cannot blame them for that. Usually kada mga kasi sa negosyante di naman na mapas. What they said, as long as way nahitabong dautan sa mga empleyado, anyway ma-recover amang kuno ang kwarta. Di kalikayan ang pagduda nga drama lang ang pagtuli sa e-bingo club sa City Times Square, Dakbayan sa Mandaue. Nahimong modo sa mga Koreanong ania sa nasod nga mo report nga biktima sila sa usa ka krimen aron makaklaim og insurance didto sa Korea. Ang mga tulisan nakuhaan sa CCTV nga diha ng daan sulod sa wa pa mangabli ang establisimento. Dili usab uyon ang tag-iya nga Korean national nga ipadayon ng investigasyon sa nahitabong krimen. Nagabantay mo pagsud sa usa. Gipush pa siya atong tao mo doon. Pagkatutukan na yun sila. That's why, na-point ko niya. Top orange niya, green na t-shirt. No. Dili ka itong... Or naka-gray? Naka-white. Dili ka itong nadula. Katong nisod sa cashier. Dili ka itong... Sa gawas ba, nakabantay na kita mo sa video nga. Nisod itong usa ka empleyada. Gipush siya pasulod. Sila ko Gipush siya dito, di ba gikuha yung bag? Uli balik, kato siya ang gitudlo niya nga nakita niya before. Sumala sa kwentada sa kwarta nga nawala, 1.5 million pesos ang nadala sa mga tulisan. 700,000 pesos nakuha gikan sa cashier ug 800,000 pesos nakuha gikan sa vault. King Perez, News 5. Pakyas ang usa ka kawatan sa pagkuha sa sulod sa vault sa iyang gilungkab nga opisina sa Villa del Rio 2 Homeowners Association. Nagtuo ang kapulisan ug sa opisyal sa Homeowners Association nga ang kawatan mao gihapon ang nanglungkab niadtong Pebrero 11 sa maong opisina diin 14,000 pesos ang nadala ni. Dili pa nila matino kung inside job ang nahitabo. Sukad nahitabo ang unang pagpanglungkab, pitikas na lang ang gibilin sa vault. Nakaali nga dako kay nga puthaw nga bar. Di niya madiretso lungkab mo tong yagi sa skisan ni. Actually, we are already kuan naman sa iyahang kung sa safety, we're not aware nga diha di siya moagi. So kung diha pa naka-close na gyud. So Gahapon pakyas ang pag-ambush no karon pakyas sad ang panglungkab. May noon. It didn't push through. Di ba? Pero one of the biggest stories for the week, Attorney Georgia, is still ang mga nakapasar sa bar exams, no? Or ang completion sa bar exams. That's true. And it was because everybody's so proud because we have our own Cebuana who's a bar top-notcher. Yeah, nindot tong yang mga insights ganina nga gihatag. The decentralization. Actually, Glenn, that's been going on for the longest time as I kanang kahinumdum ko even when I was in law school. Those who come from the provinces like us, we've always been pushing for that. Unfair po yun because it's very stressful. And then ang gasto, you know, the expenses to go there, adjustment. What he said actually is all true. Yeah, mo agto pag Manila, no? Environment. Yes, the environment. And then, you know, if for us, like people from the province or Kuana who are so used to this kind of lifestyle na mas laid back, and you go to a city that's like bustling and everything, it's very different. And it's a big change. And could really change the way you study, your study habits and everything else.
ang akong suod nga higala o akong spiritual advisor, Father Dan de Los Angeles. Congratulations. Wow. Unsa may pag-address niya? Father at Attorney Father? Attorney Father or Father Attorney Dan? Attorney Father? I really don't know. Father Attorney, awon sa ba? This weekend will be the weekend before the Holy Week. Yes. And I hope kamuta na nagplano na. It's Palm Sunday already. It's Palm Sunday, Yes. and it's Friday. Friday, I'm in love. No, let's try to be a little bit more, for those who are not really a practicing Catholic, let's be a little bit, I don't know, faithful in Yes. whatever religion we are practicing. It's a time for reflection, a Yes. time for family, Yes, that's true. a time for recollection. And have a good weekend, everyone. And thank you sa atong sponsor, Luwalde, for our outfit. Thank you. It's our summer look. Yes. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kinisiglenso ko. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Lagi lang kutob sa balita. Aksyon!